The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Exodus 33:14 says, He said, My presence will go with you, and I will give you rest. Psalm 37:5-7, Commit your way to the Lord, trust also in Him, and He shall bring it to pass. He shall bring forth your righteousness as the light, and your justice as the noonday. Rest in the Lord and wait patiently for Him. Do not fret because of him who prospers in his way, because of the man who brings wicked schemes to pass. Romans 5:1-2. Therefore, having been justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, through whom also we have access by faith into this grace in which we stand and rejoice in hope of the glory of God. 1 Corinthians 14:33. God is not the author of confusion, but of peace, as in all the churches of the saints. Proverbs 29:25. The fear of man brings a snare, but whoever trusts in the Lord shall be safe. Before we start sa atong Bible study nining adlaw, gikinahanglan atong paghabwa sa atong mga salang nabuhat ning adlaw. Let us flush them out. Gikinahanglan kini aron dili kini mahimong mabalda o babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Atong gamiton karon ang prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humani mo buhanta ka na, ikaw mapun-an na usab sa Espiritu Santo ug nga ang Espiritu Santo makatudo na usab sa iyang kamatuoran. O alang kanimo dili magtutuo, an unbeliever, ang imong buhaton dili ang sugid sa imong mga sala, kundi ang imong butang sa imong pagtuo, pagsalig ngadto kang Ginoong Hesukristo. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Siya lamang ang bugtong manluluwas ug wala na lain. Acts 4:12 nagaingon, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa karon mag-andam tas tong kagalingon pinagi sa hilom nga pagampo o gatong isugid tanan nato mga sala. Let us pray. Amahan namong langit noon, nagampasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw nga imong gidugang sa among kinabuhi. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Imo pa kaming gipabuhi, kumikan sa nagalihok pa nga plano nimo sa tagsa-tagsa na mo kakinabuhi. Bani kami karon, pasabta kami og tataw sa imong kamatuoran, aron kini amo ikadugang sa napundo na nga mga kamatuoran nga niya sa among kalag, aron mao kini ikadugang sa among magamit sa among adlaw-adlaw nga pag kinabuhing Kristohanon. Salamat dining among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan, atong mga subscribers, atong mga
higala nga nagasunod nining atong ministry ug sa atong mga igsuon diha ni Kristo. Our fellow believers, welcome everyone. Padayon kita sa atong pagtuon ug niya pa kita magadupot nining atong tun-anan nga giuluhan og the doctrine of the supernatural life. O karon atong ipadayon diin kita mohunong kagahapon o we will continue discussing this particular doctrine. Una sa tanan, ablihi imong Biblia diha sa 1 Pedro kapitulo 3 bersikulo 8 ug 9. 1 Peter 3:8 and 9. Sa Binisaya, akong basahon. Sa katapusan, hiusahan ninyong tanan ang inyong mga hunahuna ug pagbati. Paghigugma ay kamo sama sa mga magsuon, pagkaluy-anay ug pagmapaubsanon kamo. Ang dautan ayaw balusi ug dautan. Ang panghimaraot ayaw tumbasig panghimaraot. Balusi hinoon kinig panalangin kay gisaaran man kamo sa Dios nga iyang panalanginan sa dihang gitawag kamo niya. Sa ingon nga ang Dios nagamando man kanimong sa pagbaton o pagpaubos, usab siya nagmando kanimo nga magmasinugtanon ka sa iyang pulong. 1 Juan 5:3 nagaingon, kay ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios mao nga gituman nato ang iyang mga sugo ug dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Karon ang Dios pinagi sa iyong grasya nagahimo nga sayon alang kanimo sa pagka masinugtanon, to be obedient kaniya o gumikan niya na ikaw makakinabuhi sa espirituhanong pagkinabuhi. Gihatagan ka o gahom sa Espiritu Santo, ang maorang mata nga gahom nga nakapalahutay kang Ginoo Jesucristo sa pagpabilin dito sa krus, samtang iyang gisagubang kadtong mabangis ug way puangod nga pagsakit kaniya tungod sa matag sala sa tibuok nga kasaysayan sa tao. Si Ginoong Jesucristo mibungat sa pag-ingon og isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako kay malumo ako og mapaumsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong isangon kaninyo o gaan ang ipapasan ko kaninyo. Mateo 11:29 ug 30. Sa in English, akong hubaron, learn of me because I am meek and lowly in heart, and you shall find rest for your souls. My yoke is easy and my burden is light. Now, si Ginoong Jesucristo, nagasulti ka ninyo niini. Ana ako'y pagpaubos. Kinabubuton kong ihikaw ko ang akong kaugalingon. I was willing to deprive myself of my deity. Ihikaw ko ang akong kaugalingon sa akong pagkadiyos o ang akong pagkahimong tao. Kat uni gikan kanako ang pagpaubos ug ang pagkamasinugtanon ug masayonra ang kinabuhing espirituhanon. Ang personal mo nga gugmaan lang sa Dios nga Amahan mao'y nagapadasig sa imong pagkamasinugtanon ngadto kaniya. Gusto? Ang labing tinuod, kung wa kay gugma ngadto sa Dios, di gyud kang magmasinugtanon ngadto kaniya. Natural man na sa gibates tao. You see? Apan dili na Diyos nun nga pagi. Ug niya pa, di yung kang makahigugma kaniya kung wa kang kailan niya. Husto? Bisan gani sa atong tinawhanon nga kasinatian. Sa man mo paghigugma ko sa tao nga wa ni mo maili.
Kana kung giingon nila nga love at first sight ug unsa na diha kana misnomer lang na murag wala angay lang nas mga balaknon. Pansa tinuoray labi na sa espirituhanong pamaagi wa ka na ikatinuoran. Ug imo lamang siyang mailhan, ang Dios. Pinagi sa matag adlaw mo nga pagtuon pulong sa Dios. Kasabot ka? Every day ang pagtuon nato. Sa mga kita mukaon og luto adlaw-adlaw, you see. Nadabaw na nga itong kalagi, kinahanglan nga pakanon kini. Ug way laing pagkaon sa itong kalag, kundi ang pulong ra sa Dios. Sabta gina. Now, ang matag Kristohanon, may katungdanan sa pagkat-on sa doktrina sa Biblia, Bible doctrine, ug sa pagkabot sa gipahimutang sa Dios nga tuyo ug tumong nga mao ang pagtubo sa Kristohanon ngadto sa espirituhanon nga pagkahamtong ug nga iyang mahimaya ang Dios. Now diha sa Juan 14 versikulo 23 ngadto 24, si Jesus miingon, "Kung imo akong gihigugma, tumanon nimo ang ako mga sugo. Siya nga wa mahigugma kanako, dili mo tuman sa akong mga pulong." Klaro kayo, no? Dayag og tin-aw gyud kang gisultihan sa Dios. Nga kung wa ka mahigugma kaniya, di yung kamutuman kaniya. Ang personal mo nga gugma nga to sa Dios, mao'y magdadasig, motivator sa imong pagkinabuhi, sa espirituanong kinabuhi. Kay kung wa kay tinguha sa pag-ila kung kinsa ang Dios, aron unta imo siyang mahigugma og imong tumanon ug sundon ang iyang plano sa imong kinabuhi, di gyud ka maning kamot sa pagkat-on og doktrina. Ug mao nga wa gyud kay laing pagadangatan kundili ang tuman nga kapakyasan. Apan hinuon higala, ani ay usa ka pagpatin-aw kanimo. Paminaw maayo nini. Bisan ug wa gyud kay nibaw-an og nakatunang doktrina sa Biblia, apan imong gituhuan si Kristo ingon nga imong manluluwas, monto ka sa langit. Yes, may langit ka. Apan nanaalay dakong apan. Naalay dakong apan diha. Subo lang hunahunaon nga nasipyat ka sa pag-angkon ni adtong mga mabudlukon labihan sa kadagko ug kadaghang mga panalangin nga giandam sa Dios alang unta kanimo. Kung nakakabot ka pa sa pagkahamtong nga Kristohanon, both dinhi sa yuta, ingon man didto na sa langit. Panalanginan ka sa Dios kung magmatinumanon ka sa iyang pulong. Tungod kay daghan mang mga Kristohanon nga mahikalimot nga ang kinabuhing Kristohanon sama sa iyahang naangkon niya itong higayon nga siya naluwas. Ang Espiritu Santo mao'y mupadayag sa mga espirituhanong kamatuoran may tungod sa kaluwasan. And now that you are saved, now that you are a believer, ang Espiritu Santo mao'y mupadayag sa mga kamatuoran alang sa imong pagkinabuhing Kristohanon. Kasabot ka? So, atong masabtan din nga kining mga pulong sa Dios alang sa usa ka Kristohanon. Now, we are moving forward din is kinabuhing Kristohanon na. The doctrines of the Word of God resident now in the soul of the believer are the only means by which we can know who and what God is and thus come to respect and love Him. Mayroong danon pagayo kining maong prinsipyo. Tungod kay way laing paagi nga atong maangkon ang insakto nga relasyon ngadto sa Dios gawa sa atoang pagkat-on may tungod sa Dios. That is the reason why ang usa ka dili magtotoo, an unbeliever, sa gayon nga mohimo siya og desisyon sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas, siya ipakatao pag-usab. He is born again. Mo ka na giingon diha.
Sanglit, kay ipagkatao ka man pag-usab. Nga hatagan ka na niya ng bahin diin may kalabutan na sa pagsabot, pagkat-on sa mga pagsangkap sa Dios alang sa matag usa ka magtotoo. Busa, sa ato nang gitun-an, nga inig kaluwasa dili magtotoo, mausab diha-diha dayon ang iyang kahimtang. Kaniadto sa wa pa siya maluwas ang iyang kahimtang mao, nga siya buhi sa iyang lawas sa patay spiritual. Okay. Tungod lagi sa formula nga Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. See? So sa in English, he is physically alive but spiritually dead. Karon, niya nangigayon nga mohimo siya positibong desisyon sa pagtuo ni Ginoong Jesucristo ingon nga iyang manluluwas. Ang iyang kahimtang will instantaneously change. Now he becomes both physically alive and spiritually alive. Kita nimo? No, kinigong atong gipanghisgutan din review naman Taon-taon na natong gisgutan kini kung mahimo na to adlaw-adlaw tong balik-balikon kini kay kinibahin sa mayong balita sa kaluwasan. Sabtag na. Okay. Balik ragod ta niya itong wa pamaluwas ang tao. When he was still an unbeliever, okay? Ang dili magtotoo, an unbeliever, is otherwise called natural man. Natural siyang pagkatao. Ug mao kini ang hinungdan nga ang ordinaryong tao o ang natural man di gyud makatuhog o makasabot sa mga butang nga iha sa Dios. Sanglit wa man diha kaniya ang katakos. Ug mao kini ang kahimtang sa usa ka natural nga tao. Doon na siya kinabuhing pisikal, apan wa siya katakos mga spiritual nga mga butang. Wala. Kita nimo ug ang resulta niini danggahang mga tao karon ang manggiimbento og ilang kaugalingon. Mag-imbento og mga tawhanon nga mga pamaagi. And yet, dili naman unta ta angay nga magsigi og pangutana o magsigi og panghiyawat tungod kay tin-aw og klaro tataw naman nga gilatid sa insakto o gipahimutang naman ang tanan sa Dios suma sa nisulat diyas balang kasulatan. In fact, ato namang natun-an pod nga alang sa Dios iya pa ganing gipa tigbabaw ang iyang pulong kaysa ihangan. That can be found in Psalms. So, sa diha nga ang usa ka tawo makadungog sa mayong balita sa kaluwasan, the gospel, ang mupatinaw, mupaklaro, mupahimong tataw kaniya sa iyang nadungog mao ang balaang Espiritu Santo. Samtang gina. Kaya kung why Espiritu Santo, ang ordinaryong tao, the unbeliever, dili gyud makasabot bahing kalwasan. Dili gyud. Bisag unsaon nimo silang eksplikar. Mao bitaw nga nay mga tao nga musalikway, will reject, will refuse sa pagpatinaw, pagpaklaro sa Espiritu Santo. So di gyud nimo lagi sila mapugos. Wa man gud ni pugsanay. Ayaw pugsa. Di man gani magapugos ang Dios, ikaw na naman. Ang katungdanan nato nga mga magtotoo, paminaw. Ang atong katungdanan ingon nga mga magtotoo ngadto sa mga unbelievers. Mao ra gyud ang pagpadayag, pagbutiyag bahin sa kaluwasan ngadto kanila. Mao ra. Ayaw na pamugos. Ayaw. Kung musuway kag pamugos nila, gausik-usik ka lang sa imong panahon. Besides, nga nahigawas ka sa tinuod nga pamaagi. You're out of line. Nagamit naman ka sa imong emosyon, iligbuhat ni mo anak. So, ayaw pugsa. Di lagi makapugos. Di ta makapugos. Labaw na ang Diyos. Ikaw na ba noon?
Okay, sa laing bahin. Okay. Daghang mga tao, labi na karong panahon na, nga mangutana og kinsa magunang Dios. Kung pananglita na tao nga mangutana nimo kinsa man ang Dios, be, who is God? Labi na nga, nihibawan na ba ka nga, Kristuhanon ka na, unya pangutanon kag kinsa man gyud ang Dios. Well, unsa man nimo siya pagtubag, be? How are you going to answer him? Ang mutubag po kag bitaw, no? Kitsa bitaw gud na siya, namura na. O tingali, mupadayon kas pagingon, naibaw ko nga siya mao'y hingluwas nako. Now, di man na ang Dios, buhat man na niya, plano man na niya para nimo. Apan kinsa man gyud ang Dios? Na mabito na ron, ingon nga Kristohanon, kinahanglan unta, tanang Kristohanon musugod na og pangutana nga, kinahanglan makailan na ta sa Dios. Tinaw o tataw ang Dios kanato. Tiyaw mo ihatagan gud ta niya kaluwasan. Sa naluwas na ta, iya nabutang isang kapan. Panuwa gyud ta kailan niya hangtod karon og kinsa siya. Now, paminaw. We must realize, first of all, that everything God does or sponsors comes from His essence. Ikan siyang kiniiya. That means, kinsa ug unsa siya, who and what He is. Ang tanan nga gibuhat sa Dios, inundumi. Remember that hinumdumi na kay ang ato rabang nailhan sa Dios mao nga siya labaw makagagahom, hingpit, perfect, apan ana ra kutob. Pero usahay murag di ganita kayo mutuo nga tinuod na kayo kay kung atong tan-awon kung usahay na ay mga kasinatian o mga kahimtangan nga atong agias kinabuhi, mura magmuabot sa itong unahuna ang pangutanaw nga ano magugitugutan man ni sa Dios. So, that means huwag yun di ay takaila niya. Huwag takaila sa Dios kung mao ka na. Mao nga sa mata kita musud dayon sa imong unahuna sa pagpangutanaw nga ano maning tugutan man ni sa Dios. Ingon ana bang mga pangutanaha ba nga kung ingon pasabot nimo. Daghan nga mangutana niya na. Naklaro na diya nga kuwang kang gyud sa imong pag-ila sa Dios. Mailhan ka. Obvious. Wa pag yun ay nimo siya maili. Correct? Kay kun you know what, ibaw ka, actually, kung nakaila ka pa sa Dios o nailhan mo na siya maayo, di nakamahutanag ngano man na, kay unsa. Naibaw ka na sa hinungdan ngano. You already knew the reason why. You know what I mean. Naibaw ka? Nakasabot ka ba sa akong patinaw nimo? So balikon ko, nga di na ka mangutana o ngano maning gitugutan maning hitabuan sa Dios. You knew the reason. And you also knew sa dagan sa plano sa Dios para nimo kay naibaw man pud ka sa plano sa Dios. Husto? Kay ugwa gyud kakaila sa Dios. Mao na usahay mura pa gyud kag naa kay mga pangutana sa aman yan. So remember this. Ang tanang mga hitabo, ang tanang mga pagsangkap, ang tanang gihimo sa Dios, tanan nga giagian ninyo, matud pa ni Apostol Pablo, quote unquote, ang tanan ninyong gisuffer nga mabasa diya sa Galacia, ang tanan nga inyong nasinati sa inyong pagkinabuhi, gikan sa inyong pagkaluwas, hangtod karon. Hinumdumi, resulta ka na tanan sa pagka-Diyos sa Diyos. Nainumdum ka ba niyo ito atong gihugutan? Sa pagka-Diyos sa Diyos. Now, whether the workings of the universe
the principles of divine establishment or the work of the cross. Every jot and tittle of Scripture is based on the attributes or character of God. Gibasihan yun sa iyang kiniiya. Kining tanan, ang pagmugna nining universo, ang pagmugna sa tanan, kining pulong sa Dios, ang mga gipahimutang sa Dios nga dagan sa kasaysayan, this is all based, pinasikad kini sa pagka-Diyos sa Diyos. Okay? Magsigit ang gamit, yan ang panultihan na pod, pagka-Diyos sa Diyos. From sustaining the universe to blessing believers, everything God does is based on the attributes of His essence. Again, ang pagka-Diyos sa Diyos. Okay? Therefore, before you can appreciate what God gives you or what God is patiently waiting to give you, Isaiah 30 verse 18, you must first come to appreciate God Himself. Sa gayon nga arang ng pagkatinuod sa Dios sa imong kinabuhi. Tataw tinaw na gyud siya kanimo. Wa na kanang mga pangutana ngano man ni Dios. Ngano man to Dios. Wa na na. That's a thing of the past. Sabot ka? Every time nga nahitabo, all that you're gonna see is ang nagadagan nga pagpahiluna sa Dios sa iyong plano alang sa imong kinabuhi. I hope na sabot ka mo nining akong ipatinaw. Therefore, the Lord longs to be gracious to you, and therefore He wants on high to have compassion on you, for the Lord is a God of justice. How blessed are all those who long for Him. Mao na ang Isaiah 30 verse 18. Sa may buot pasabot niya to. What does that mean? Pareho gud sa atong gibasa ng mga verses, di ba? Nga giandam ng daan sa Dios ang tanan. Nga imong kinahanglanon nining kinabuhiya. So good niya tong from the moment you made a decision to accept salvation by faith alone in Christ alone until nga ma-rapture ka o mamatay ka di sa imong lawas, giandam na sa Dios ang tanan. Everything nga para sa imong pag-angkon for you to exploit all the things that God has prepared for you. And because of that, gahuwat ra ang Dios unsay mga desisyon nga imong himuon. It's just watching and observing what you're gonna decide. Kasabot ka? Now, maubitaw nga itong masumpay nga nga kitang tanan nga mga magtutuo mo atubang man sa judgment seat of Christ or sa bima seat. Kaya paminaw, ang paghusay gud nato, husayon man ta sa mga angay natong madawat og sa mga ingnon ta nangabahaw na nga mga gipangandam niya. Okay? Kaya ang pangutana man gud nga moabot ana sa mga angayan natong madawat. Way problema kay hatag man, pero ang pangutana kanang husay nga gisgutan diha, kana bang pangutana nga nung wa man nimo madawat nga ako naman nang giandam para nimo. Not only do all God's actions reflect the aggregate of His attributes, kining attributes of God critical ni kay usan is gikinahanglan nga masilsil o matiman-an sa huna-huna sa matag usa ka magtuto. But since God is a person, persona ang Dios baya. Dili ni siya ingon nga usa ra ka imagination o handurawan para nimo. Ang Dios kinahanglan ng nahimo na siya nga ingon ka tinuod sa tao nga naa sa imong tapad diha karon. Kung na magaling kay tapad diha. Ingon na ang Dios ka tinuod alang kanimo karon. God is a person. Exodus 3:14, I am that I am. Mo ka nagisulti sa Dios. Kay kadtugod sa Moises,
Nangutana magud to siya, kinsa man ka Ginoo? Now, by the way, nangutana ka sa Dios o kinsa man ka, unsa may tubag sa Dios nimo? Be? Mutubag na siya, ako, mao ako. I am that I am. Kailan man tingali kag ako mao ako? So, nagpasabot na, ug unsay imong nailhan nako, mao na ako. Ako kana. Okay? And that is why it is incumbent upon every believer to learn and know as to who and what God is. Kasabot ka? All His actions always involved sa iyahang pagka-persona. Mao na. Now, when you learn about the person of God, muminos ang imong mga pangutana basin sa imong kinabuhi karon. And you know what I mean. Mas mo klaro pa para nimo ang dagan sa imong kinabuhi. Aw hinom dumituod. Di ba yata permanente din Itang tanang mga magtotoo at tumantang tanan mo sangko dito sa judgment seat of Christ. Ang uban, mauna na sa paghuwat. Kita maawahi. Ang uban, maawahi. Ang uban, mag-una nga maghuwat dito. Kaya matod pas pulong sa Dios sa may tabo ng judgment seat. Huwag mag-una sa judgment seat. Ug huwag maawahi. Kunya tingali mo ingon ka, kadto din na umatay na. Maghuwat to na itong buhi pa. Did you know that? Muhuwat sila. Pero niya nang higayon nga kitang tanan, hatagan na og resurrection body. Binanhaong lawas. Kaya di man ta magkaatubang sa judgment seat of Christ without our resurrection body. Kinahanglan tao, binanhaong lawas. Well, I hope you are following this particular study. So again, why mag-una o resurrection body? Ang nangamatay naron, wa pa na sila'y resurrection body, inigabot dito. Apanaanay, naana sila'y body, lawas nga ingnon taghuhat o sa English, interim body, temporaryo ba? Sa tuyo nga aron sila maka-interact didto kuyog sa atong Ginoo. But they are standing by for us. Kitang niya pa dinhi. Mulahan gud taw kita nga niya pa dinhi. Nahibaw ka ba nga no? Ilhanan ka na nga doon na pa'y mga butang o na pa'y mga sangkap nga giandam ang Dios alang ka nato. Nga wa pa nato madawat. Kasabot ka? And God wants us to receive all of these things. Maubitaw usahay kun atong una ang style sa Dios ba? Again, remember this. God is perfect. So di yung ka kaingon og God nga nung giunsa man to nimo. Di mahimong mangutana ka sa Dios o ingon ana, dili mahimo. Paminaw. Ang tanan nga lihok sa Dios pinasikan sa iyang pagka-Dios. Sabtag yun ka na pagayo. Ang tanang mga hitabo pinasikan tanan sa iyang pagka-Dios. Kitang mga tao, igor tang mukanton kung kinsa ka ang gitawag og Dios. Certain things God does exceedeth one or the other of His attributes. But all His attributes always function together in perfect coordination and harmony. Ang pagka-Diyos na Diyos, daghan ni siya attributes which iniglihok ni nila mo'y ga-compose, mo'y nagalangkob sa iyang essence, nga mo'y nakahimo niyang God. Kining attributes. And do you remember the infographics ni ato maning distributes na po ang attributes sa Diyos, okay? Ang pagka-Diyos sa Diyos, naas na po niya ka attributes. God, ang iyang essence, ang iyang pagka-Diyos, composed of His 10 attributes. Namely,
ang iyang sovereignty. Then, righteousness, justice, love, eternal life, omnipotence, omniscience, omnipresence, immutability, and veracity. Ang ato ni ipadayon ugma. Atong tunan pagyudugang bahin ining attributes sa Dios. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya. Nga mong gipahimuslan nining adlaw. Salamat sa imong pagpatinaw kanamo. Bahin kanimo, bahin sa imong plano, bahin sa angay namo matunganon. Aron kami masibo ngayon niya ng maong plano. Aron kami makahimaya kanimo. Thank you, Lord, for all these things. All your principles nga mong barugan nining panahon na nga ingnon ta very cruel o very challenging kining among panahon karon. Apan salamat kami kanimo nga niya kami nining panahon nga ana equal privileges and equal opportunities nga among pahimuslan. Salamat o Dios, hinaot nga kami makapadayon gayon sa pagsibog sunahan, wa na gayo pag-atras, wa na paglingi. Padayon kami sa pagsibog nga sunahan hangtod makabot gayon namo ang among tumong, our objective to be winners in life upon reaching that stage of capacity for life. Salamat niining grasya sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.